Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O matamis o yamot nga Hesus, kansang dakong gugma alang sa mga tao, walay laing nadawat nga balos gawas sa kalimot, kawalay pagtagad ug pagtamay. Tan-awa kami nga ania sa imong atubangan aron paghulip pinaagi sa linain nga pagsimba ug pagpasidungog sa kabugnaw sa mga tao ug sa mga panamastamas nga gikan sa tanang dapit nagasamad sa imong mahigugmaon kaayong kasing-kasing. Nagatinguha kami una sa tanan sa pagbayad sa among kaugalingong mga kalapasan. Ingon man ang ila nga nitipas sa dalan sa kaluwasan ug nagmagahi sa ilang pagluib kanimo. Buot namong bayran ug hulipan ang among paglapas sa mga saad sa bunyag, ang among dili maligdo nga kinabuhi, ang among mahilas nga pagpanapot, ang mga iskandalo nga among nahimo, ang paglapas sa mga Domingo ug pista nga iglilihi, ang mga panamastamas batok kanimo ug sa imong bikaryo ug sa mga pari, ang mga kalapasan batok sa Santisimo Sakramento, ang mga sala nga publiko sa mga nasod nga nagasupak sa mga katungod ug pagtudlo sa simbahan nga imong tinukod. Agig pagbayad ihalad namo uban sa pagbayad sa mahal nga Birhen, imong inahan, ug sa mga santos ug sa tanang mga buotang tao ang sakripisyo nga imong gihalad didto sa krus ngadto sa Amahan ug nga gibag-o adlaw-adlaw diha sa among mga altar. Buot namong bayran ang among mga sala pinaagi sa kalig-on sa among pagtuo, sa kaligdong sa among kinabuhi, ug sa pagpatuman nga hingpit sa imong balaod sa Ebanghelyo, ilabi na sa balaod sa gugma. Sa pangama sa Birhen Maria, itugot kanamo nga magmatinumanon kami kanunay sa imong mga sugo ug nga mag-alagad kami kanimo hangtod sa kamatayon aron makauban kami kanimo diha sa imong himaya, uban sa Amahan ug Espiritu Santo, din ikaw buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.